Sunan sa Jesus Espiritu Santo. Ang ito nga mahal Lord Jesus, Holy Spirit. Mary, nagaday salamat kami kanimo Lord sa tanang grasya. Ang imong gibubo sa tagsa kanang ilabi na sa among hinulamang kinabuhi. Sa maayong panglawas sa panghunahuna nga ani kanamo. Hinan sa kanunay panabang tabangi kami sa mga pagpaningkamo, patagi kami ugiya sa tanang mga among mga paninguha alaw sa kauswagan sa imong malay alam po anan maluoy ka kanamo among ihalad kanimo ang tanan andam kami himo sa angan tabangin sayod ka maluoy ka kanamo atagi kami sa kanunay